Migo, parahay-rohay naman ka, Migo. Bro, nakatukob na ka ba, oh? Lingin na kayo muntihan ba? Narang, sudlan jud kanon. Yate. Kasi sudanin mo, Migo? Umba nga TL. Astang lami, ah. Ya, sabaw na yun. Ya, soft drinks na yun. At ang indota, Migo, no? Migo, kuan ba kining wam ni hunong atong panghatag trabaho la dre, Migo? Kaya pa man kaya kita mo silang wala pa kay gisudlan trabaho ba? Nay magkikistorya ni mo? Ako ni Migo. Ha? Istrahelan ni ako, Migo. Hello, boss, boss. Tawag, boss, tawag, boss. Okay na, boss. Okay, boss. Sige, sige, boss. Hello, boss. Hello, boss. Wala po, boss. Ay, tanduga. Kumusta man, boss? Kumusta? Mga gyapon, pobre lang gyapon. Okay. Kabalita ko, boss, nga wa mong gyapon kuno kay trabaho ron. Sige, na Wal, tambay ko. Mao ba, boss? Mao ba de? Okay. Ikunta ko ni Manoy Cristibe. Kontak siya nako. Nakita na ko ba nga wala gyapon kay trabaho? Luoy ko na muna, luoy ko. Luoy siya. Kuha ni boss. Hining na ako sa DPWH sa trabaho. DPWH? Kana tigtrabaho sa highway ba? Sa highway. Kanano? Kanano sa highway? Tigpangayo ng karsada, boss. Tagayos karsada. Ay ba sino kuhan ba? Kining makauyon na ka sa kung yatag yung mga trabaho. Kauyon na ka na? Construction mong yapon ni siya pero masyahay ni mo ha. Yahay ni mo ha? Dili mo kay ka. Mahapon raman, boss. Mahapon raman ang kuhan. Kining ato ang operasyon pa. Hapon na operation ko no? Landong na siya, landong. Okay kayo. Landong. Sa karsada ra, dool ra boss, dool ra, di aras pardo rampit na. Pardo? Gamay ra plitihan, Migo. Dali ra boss, dali ra. Hapon na itong operasyon. Hapon. Problema ang good boss. Landong. Wala na kay tao, usa na nag-operate na mga pison karon, pison ba? Si pison. Dako ni sweldo boss, dako. 850,000 ning kuha na ni. 850,000 na? Monthly. Monthly siya? Pero dali na magkita boss. Tulo ka tao ako ang kuha. Tulo ka tao. Ikaw, si Boss Ramon o si Ikaw. Boss Daroy. Boss Daroy o si Boss Ramon. Akong kuhaon kay para magamit. Dako ni siya. May ra, okay ra. 850,000 pesos ang sweldo. Nindot. Nakanindot boss kay siniman na. Siniman na deh. Ang kuhan, pwede natin siminahon. Pwede siniman na, Migo. Naari makabali ra po. Okay na boss, may problema boss. Kamon tulo ni kuhan. Boss Ramon, ni Daroy, ikaw. Atong trabaho re boss. Para ka masayod, para nga kuhan ka, ganing makapangandam ka. Tigtulak ka sa pison. Nagkuba ang makina ko boss, nagkuba ang makina. Tigtulak ka sa pison ya. Medyo tangason ra ba boss kamay? Tangason si kamay. Pero kaya rin na boss, kaya. Naman ko may gibantok na yuta diya, napita sa may kuangon, pardo, bulakaw. Nas lagi bantok kay yuta. May gibantok kay yuta diya, niya. Nagkuba ang makina ba? Niya, obirhulunon pa man. Obirhulunon. Nanginanglan ko, tigtulak sa pison. Ito tangason na, kamutulo ni Daroy yung liguan. Ramon. Dali na boss, Tigtulak sa pison. Yuta nga mong gitrabaho niya sa pardo na pito. Ako ang sildo po, sige. Dako. Na lang si Manoy Cristibe nga imo ang kining kumusugot ka sa itong oper. Dako, sayang. Sayang kining trabuha, boss. Okay. Sige. Lugwa mong dengan kawan. Naon, lugwa mong dengan kawan. Naon. Medyo tangason ra ba, Migo? Gamay? Tulo mo. Di magalta ka paduotan ng gift. Kamutan ng pison. Ubirulunon dahil lang pison daya. Na sila gibantok kayo, ta dinalian gi siguro mo. Kaya boss, kaya. Opo, kang nabot ana. Ibuting dunggan na to, atayalong.
Nam kay Bade, nam kay Kuyog, si Ramon og si Kuan. Daroy. Tamot, di ka na maligid. Di kay tatanto pala ubog Ramon. Oo. Nga? Higda lang sa kasada. Ya, kaya dili. Sus, pareha. Di ba kaya? Japan man tingay ko, anak. Ha? O Japan da. Di ba kaya? Di kaya eh. Di kaya. Dol, di makaya, Dol. Di na, di kaya. Di makaya, boss. Na, bukat kayo, bukat. Ukat kayo na, gawas ki. Habwa kinaon ni mo, anak. Di kaya yun. Bye-bye. Dawas, pas. Kaya, pas. Nga, oy.